This live coverage of the Holy Mass is brought to you by Mr. and Mrs. Nicolas Cadillo and family, Mr. and Mrs. Alfred and Julie Go and family. Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ang gugma sa Dios ug ang panagiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Mga kaigsunan ko ni Kristo niya kita sa ikaupat nga Domingo sulod sa tuig. Uban sa inyong mga intensyon, maghinulsol kita sa tuang mga sala aron maandam kita alang sa pagsaulog sa santos nga misa. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Dios didto sa langit. Himaya sa Dios, himaya sa Dios, himaya, himaya sa kahitasan. Sa iyang mga tao, hindi sa yuta, Ginoong Diyos langit o
Magampo kita. O Ginoong Dios namo, itugot nga higugmaon kanamo sa tibuok kasing-kasing, ug nga higugmaon namo ang tanang mga tao sama sa imong paghigugma kanila. Kini among gipangayo pinagi sa Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios sangtod sa kahangturan. Kinutlo, gikan sa basahon ni Propeta Sofonias. Pangitaan ninyo ang Ginoo, kamong tanang mapausanon, ug nagmasinugtanon sa iyang mga sugo. Buhata ang matarong, ug pagmapausanon. Basin pag mahilikay kamo inig-abot sa adlaw sa kasuko sa Ginoo. Ibilin ko didto ang usa ka katawhan nga mapaubsanon. Mudangup sila kanako sa pagpakitabang. Kadtong nahibilin sa Israel, dili na magbuhat og dautan, ni mamakak pa. Pasibsibo nila ang ilang kahayupan, ug mamahulay sila nga wala nay angay kahadlukan. Ang pulong sa Ginoo. Bulahan ng kabus diha sa Espiritu, kay ila ang gingharian sa langit. Ang Ginoo kasaligan hangtod sa kahangturan. Nagaamping sa katarong alang sa dinaog-daog. Nagahatag og pagkaon sa gigutom. Sa mga bihag ang Ginoo nagapaling kawas. Sa mga buta ang Ginoo naghatag og igtatanaw. Niadtong nahiluka pa ang Ginoo nagpabangon. Sa matarong ang Ginoo nahagugma. Sa mga langyaw ang Ginoo nanalipod. Kay sa mga ilog sa balo ang Ginoo nagatabang. Apan ang dalan sa dautan iyang gisalikway. Ang Ginoo muhari hangtod sa kahangturan. Ang imong Dios o Sion, latas sa tanang kaliwatan. Alleluia!
Bulahan ang kabos diha sa Espiritu, kay ila ang gingharian sa langit. Kinutlo gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Korento. Mga igsuon, huna-hunaa kung kinsa kamo kaniadto sa pagtawag sa Dios kaninyo. Pipilara kaninyo ang maalamon ug gamhanan o tinamod sa katilingban sumala sa tawhanong pangisip. Gituyo pagpili sa Dios ang giisip sa mga tao nga walay kapuslanan aron pagpakaulaw sa mga maalamon o gipili niya kadtong giisip nga huyang aron pagpakaulaw sa mga taong gamhanan. Gipili niya ang mga sinalikway ug tinamay ug gipakawalay bili sa mga tao aron pagpaila nga walay bili ang giisip nga hinungdanon sa mga tao aron wala gayoy makapagalbo sa atubangan sa Dios. Apan kamo gihiusa sa Dios kang Kristo Jesus ug gihimo niya si Kristo nga atong kaalam. Pinaagi kaniya nahimo kitang matarong atubangan sa Dios ug kita nahimong balaang katawhan niya ug gihatagan kitag kagawasan. Busa, sumala sa giingon sa kasulatan, ang buot magpagalbo, kinahanglan magpagalbo sa mga butang nga nahimo sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo, sumala ni San Mateo. Sa pagkakita ni Jesus sa katawhan, mitungas siya sa bungtod ug milingkod didto. Unya mialirong kaniya ang iyang mga tinun-an ug gitudluan niya sila niining musunod. Bulahan ang miila nga sila kabus sa mga butang espirituhanon, kay ila ang gingharian sa langit. Bulahan ang nagsubo, kay lipayon sila sa Dios. Bulahan ang mapaubsanon, kay makadawat sila sa gisaad niya. Bulahan ang nagtinguha sa pagtuman sa kabubuton sa Dios, kay tagbawo niya sila. Bulahan ang maluluyon, kay kaluyan sila sa Dios. Bulahan ang putli o kasing-kasing, kay makakita sila sa Dios. Bulahan ang naningkamot nga managdait ang katawhan, kay isipon sila sa Dios nga iyang mga anak. Bulahan ang gilutos tungod sa ilang pagsunod sa kabubuton sa Dios, kay ila ang gingharian sa langit. Bulahan kamo kung bugal-bugalan ug daog-daogon sa mga tao ug butang-butangan sa tanang matang sa kadautan tungod kanako. Paglipay ug pagmaya kamo, kay dako ang ganti nga gitagana kaninyo didto sa langit.
Giingon usab niini pagpasipala ang mga propeta nga nahiuna kaninyo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mga kaigsunan ko ni Kristo, exactly 1 month sa ato ang pagsaulog sa New Year. Kay February 1 naman ta karon, no? Dali ra kayo ang dagan sa mga panahon. Nag-January pa to, nagsinulog pa ta, karon February na. Oh, dali ra jud ang dagan sa panahon. Narabay po yung mga post ay kay kanang murag taas-taas siguro pod ang gusto po siguro sang pataas-taasan ang mga adlaw sa January. Kay naman kuno yung January 50 na ron. Mayin ana ngano man gud taon ni mga tao nga pataasan pa man ang buwan sa Enero. Ambot lang ganahan sa siguro ba nga pataasan ang adlaw sa ani nga Enero kay tingbugnaw nga panahon. Kung naka-observe mo, no, bugnaw ang panahon. Makigsunan ko din ni Kristo tinuod bag-o lang patang nagsugod nag-able sa New Year. Nya mo man gini ang ato ang kuan ra ba as Pilipinos bitaw mag-andam dayon ta kay lagi New Year. Unsay andamon? Pila ka buok prutas. Andaman dayon og 13 ka mga lingin nga mga prutas lagi kuno I do not know og unsay basis ni ana nganong 13 na sila ka buok niya nganong lingin yun nga mga prutas ngano daig prutas daig nga dili lingin dili pwede i-prepare, no? Dayon ingon dayon ta nga pangpaswerte. Pangpaswerte pader. Saba-saba kay pangpaswerte pader. Usahay ang swerte mamix nato sa term nga bulahan. Pero atong hinumduman ang pagkabulahan dili siya mamix og swerte. Sa atong ebanghelyo kanato karon mga kaigsunan ko ni Kristo, ang ato ang Ginoo migamit siya og pulong bulahan. Wala gigamit niya ang pulong swerte. Bulahan kamo, sa to yang giingon, bulahan ang miila nga sila kabus sa mga butang espirituhanon, kay ila ang gingharian sa langit. Bulahan ang mga kabus sa butang espirituhanon. Bulahan ang nagsubo, kay lipayon sila sa Dios. Bulahan ang mapaubsanon, kay makadawat sila sa gisaad niya. Bulahan ang nagtinguha sa pagtuman sa kabubuton sa Dios, kay tagbawon niya sila. Bulahan ang maluluyon, kay kaluy-an sila sa Dios. Bulahan ang putli o kasing-kasing, kay makakita sila sa Dios. Bulahan ang naningkamot, nga managdait ang katawhan, kay isipon sila sa Dios nga iyang mga anak. Bulahan ang gilutos tungod sa ilang pagsunod sa kabubuton sa Dios, kay ila ang gingharian sa langit. Makigsunan ko din ni Kristo, ang pagkabulahanan nga gisulti sa tong Ginoo dinhi, usahay baya makaingunta nga sukwahi mana sa pamaagi sa kalibutan. Ang kalibutan mutan-aw natug bulahan, mutan-aw natug swerte kung dato ta. Kanang ato ang kinabuhi nga murag kanunay na lang nga kanang kanang parte-parte ngunay kalibutanon, pero dili nay gilantaw, dili nay standard sa Ginoo nga yang gihatag dinhi sa atong ebanghelyo kanato karon. Ang yaha nga gisulti nga kabulahanan mo'y angay natong sundon, kay mo kini ang character, good character sa usa ka Kristiyano. Good character of a good Christian. Makigsunan ko ni Kristo usab pod gitawag ni siya sa simbahan og the 8 Beatitudes. 8 kakabulahanan. Mangutana ko ninyo, may magiging siguro mong numero-numero. Swertres baka or unsa. Unsa may naa sa number 8. Kung number 7 is what we called as the perfect number. What is a number 8? Infinite number. Walay sinugdanan, wala po'y katapusan. Nagsige siya og tuyok-tuyok, sige siya tuyok-tuyok. Pero what's in the number 8 as an infinite number? Dinilan ta makita makigsunan ko ni Kristo nga ang kabulahanan walay sinugdanan, wala sad siya'y
pagputol. Ang pagkabulahanan, kanunay. Kung maka-experience ka og kalipay, pasalamat sa Ginoo. Kung maka-experience ka og dili kayo maayo nga kasinatian, pasalamati gyapon ang Ginoo. Kay lagi ang iyang pagkabulahanan, dili mo kunhod ang pagkabulahanan nga gihatag sa Ginoo. Muna nga ang iyang kabulahanan nga gisuwat dinhi 8 sila kabuok, no? So that we can just realize that the blessing of God is continuous, infinite. Walay kahumanan, wala usapoy pagputol. Kung experience ta og mga problema, padayon. Kaya ang Ginoo magbubog gyapon nimo og grasya. Kung nakasinati ka og kanang dili maayo kaayo o kanang nagmalipayon ka, pasalamati kanunay ang Ginoo. Kay that's how God treats us all. Ang Ginoo, actually, makaisuran ko din ni Kristo, wa siya gidapigan, kundi abli para sa tanan. Of course, yang gidapigan ang mga luoy yung kaayo, kay naman po'y mga inguntag mga abusado kaayo. Ang Ginoo, misahid nila. That's the very reason pod nganong nasuwat ni. Kay kuan man ang Ginoo. But it's just that mo ingon gyud bitaw ta nga ang Ginoo fair kaayo, dili siya unfair. Palitan baron mo experience ka og kanang mga dili kayo maayo, mayon din ta nga nagbasol ko sa Ginoo kay mauna di na ko mosimba kay gitagaan kog problema. Nangayo man unta ko grasya pero gitagaan kog problema sa Ginoo. Actually, it's just a matter of test. Actually, it's a matter of moving us to become more faithful persons. Not just successful persons, but more faithful persons. Ang mga santos, mga kaigsunan ko ni Kristo, nahimo silang balaan, nahimo silang mga santos, tungod baya sa pagsunod nining mga kabulahanan nga gisulti sa Ginoo diha kanila og ilang giimbibe among sulti sa Ginoo ug nakab-ot gitinuod nila ang ganti didto sa gingharian sa langit. Kini usab pud nga mga gisulti sa tong Ginoo nga makabulahanan mao pud ni ingredient para ta makasud yod sa gingharian sa langit. Kay di man ta makasud sa gingharian sa langit kung kita kuan kay taas kay tag panglantaw o taas kay tag pagtan-aw sa tong kaugalingon. No. Dili na siya mao. Kung dili ang atong Ginoo nagsaysay ni mga kabulahanan aron kita nga mosunod niini mabulahan gayud kita. If you receive blessings from the Lord, then you are so blessed. But please be a blessing to others as well. Amen. Atong bag-o ng atong pagtuo. Nagatuo kami sa usa ka Dios ang Amahan, ang makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo sa Jesucristo, ang bugtong anak sa Dios, ginak samahan sa wala pay katuigan. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Gianak dili binuhat, usag kinaiya samahan. Pinaagi kaniya na nga himo ang tanan. Tungod kanatong mga tao ug alang sa tong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod kanato gilansang sa krus sa sugo ni Poncio Pilato, naganto siya namatay ug gilubong. Sa ikatulong adlaw nabanhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Amahan. Mubalik siya nga may mayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ang maghahatag sa kinabuhi. Nagagikan sa samahan ug sa anak, dungan samahan ug sa anak, gisimba siya og gimaya, ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan.
Nagila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa umaabot nga kalibutan. Amen. Mga pag-ampo sa katawhan. Ang Ginoo sa kanunay nagmatuto sa tong pagtuo ug nagbayaw kanila nga gitamay. Sa tumang pagsalig sa gugma sa Dios, maampuon kitang mudangop ngadto sa amahan diha sa pag-ingon. Ginoo, pamatia ang among pag-ampo. Ginoo, pamatia ang among pag-ampo. Nga ang simbahan, ang katawhan sa Dios, mamahimong buhing ilhanan sa kaluoy sa Dios, nga anda motabang sa mga sinalikway sa katilingban, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among pag-ampo. Nga ang mga pangulo sa kalibutan ug sila nga anaa sa mga gamhanan, ang tanang politiko, gutumon ug uhawon alang sa unsay matarong, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among pag-ampo. Nga ang mga walay trabaho sa madaling panahon makikita og igong katrabahoan sa ingon, matubag ang ilang mga panginahanglan, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among pag-ampo. Nga ang mga masakiton ug mga nag-antos sa bisan unsang balatian, malig-on pinaagi sa makaalim nga kaluoy sa Dios, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among pag-ampo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanan alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among pag-ampo. Nga makadawat na sa ganti sa kinabuhing dayon, ang tanan nga nangamatay, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among pag-ampo. Diha sa kahilom ato ipadangat ngadto sa Ginoo ang atong tagsa-tagsa ka mga intensyon, ang ato ang gipangayo ug ingon man gipasalamatan sulod dining santos nga misa. Dios among amahan, gipadala nimo ang imong anak dinhi sa among taliwala nga gipakataw sa bulahang Birhen Maria. Matinud-adon unta kaming mutubag sa imong pulong sa ingon amo siyang mapaila ug masangyaw ngadto sa kalibutan kay siya Ginoo hangtod sa kahangturan.
mga igsoon, pag-ampo kamo nga kining akog ang inyong sakripisyo dawaton ta sa Dios nga mahan, makagagahom sa tanan. O Ginoo, nagahalad kami diya sa imong mga altar, sa mga gasa nga timailhan sa mong pag-alagad kanimo. Itugot nga sa imong pagdawat nga maluluyon niini, mahimo kini nga timaan sa mong kaluwasan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga mahan Dios nga tunay makagagahom sa tanan, angay matarong ngayon nga magpasalamat kami kanimo, kanunay ug sa tanang dapit, nakita namo ang imong walay kinutubang gahom, diha sa imong paagi sa pagpangluwas, mianhi ikaw aron pagluwas kanamo, pinaagi sa gahom sa imong pagka-Dios, apan mao'y imong pagbuot nga maluwas kami pinaagi sa usa nga sama kanamo. Gisalikway sa tao ang pagpakighigala kanimo, apan ang tao mismo mao'y nag-uli nini kanamo. Pinaagi ni Jesucristo among Ginoo, ug busaw ban sa mga anghel mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya. Duyog silang walay hunong pag-awit. Santos nga Ginoo, Diyos ang nagkaoman, puno ang langit ug yuta, sa imo himaya, Hosana sa kahitaasan. Dayon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitaasan. Santos gid ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalay mong Espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini. Ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao nga akong lawas, nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag nini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug painom kamo nga tanan gikan niini, kay kini maong kalis sa akong dugo, sa bagog tunay nga kasabutan,
Ang dugo ngay ulalang kaninyo, ugalang sa tanang mga tao, aron ang mga salama pasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niningpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug malagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkayusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo among papa, ni Alberto among obispo, ug sa tanan nga mga pari. Hinumdumi usab ang among maigsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanan nga nangamatay diha sa imong kaluoy. Dadas ng tanan sa pagsudong sa kayag sa imong naong. Kaluy-i kaming tanan, himua kaming angayan nga makambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon. Pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag na kanimo makagagahom nga mahan, diha sa kiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita samahan atong gamiton mga pulong nga gitudlo kanato sa tong manunubos. Anamo Maria.
Mangayo kami kanimo Ginoo, ngay mo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahuna, aron tinabangan si mong kahaluoy. Malikay kami kanunay sa sala, ug may layo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesu-Kristo among manunubos. Ginoong Jesu-Kristo na yun kasi mo mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawang among mga sala, kundi pagsalig sa mong simbahan, ug sibo sa mong kabubuton, hatagi kami sa mong kalinaw ug kay usa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Karon ato ipakita ang timahan sa tong pag-inigsunay. Peace. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulan kita nga gidapit alang sa panihapon sa tong Ginoo. Buhat sa espirituhanong pagpangalawat. O Hesus ko, ako nagatuo nga ania gayud ikaw sa labing santos nga sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug buot ako nga dawaton ko ikaw dinhi sa akong kalag. Apan kay dili ko man ikaw madawat karon sa paagi sa sakramento, umari ka sa akong kasing-kasing, bisan sa espiritu man lamang. Gakson ko ikaw nga sama sa ania ka nagayud kanako, ug hiusahon ko ang kinatibuk-an ko nga kaugalingon diha kanimo. Ayaw na intawon itugot nga mahimulag pa ako kanimo. Diyos ko, ikaw lamang ang akong paglaom. Anaa kanimo ang tibuok ko nga pagsalig, ug sayod ako nga dili gayud ako mapakyas. Sa makahupay tambal dining kasing-kasing, hatagin. Muksang gamaan, ug
Magampo kita. O Ginoo, kay imo kaming gilig-on sa gasa sa among kaluwasan, itugot nga magtubo kanunay dinhi kanamo, ang matuod nga pagtuo pinagi nining hinabang sa kaluwasan, nga walay katapusan, kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa ka ninyo. Idukuan yung mga ulo alang sa maong panalangin. Ang Dios nga makagagahom sa tanan, manalangin unta kaninyo sa iyang kaluoy ug magpuno kaninyo sa makaluwas nga kaalam. Amen. Mag-alima unta siya kaninyo kanunay sa mga pagtulunan sa pagtuo ug maghimo nga magpadayon kamo diha sa santos nga mga buhat. Magpadulong unta ang inyong mga laka ngadto kaniya ug magtultol kaninyo sa dalan sa kalinaw ug gugma. Ug ang panalangin sa Dios nga makagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo, mukunsad unta kaninyong magpabilin sa kanunay. Tapos na ang misa, tunado ng gugma ug kalinaw ni Kristo. This live coverage of the Holy Mass is brought to you by Mr. and Mrs. Nicolas Cadillo and family, Mr. and Mrs. Alfred and Julie Go and family.